Mauna ninyo. Sa mag-uyab pa, holding hands diri, holding hands dito, holding hands bisan asan, di na sila maglayo. Kadikit di na sila permi kung mag-uyab pa. Nah, kung magminyo na. Nah, asay holding hands may tabo diha. Na, 1 kilometro ang layo ninyo. Waki holding hands may tabo. Ano man na, oy? Ay, salamat pagkapangkuhin. Hindi ko parang adlawa. May iba kay katulog kay kapoy. Di ko sugo ni mama. Luwe! Hindi ako dire. Wala na po sugo ni mama nga si balik-balik. Magis na plaka. Ay, liyan, diri na yung sigyaw-yaw dira. Sige. Bis na tulog patag. Pahulay patay. Pahulay.